Hello guys, manglimpyo ta ani. Basig natingala mo ha nga panagsar ko mag-post og mga video. Duha man gud mi magamit sa isa ka cellphone kay naguba man ang iyang cellphone kay nahulog dito sa eskwelahan pa siya. Kung siya ay makagamit sa cellphone na dili jud undangan og di malubat. Kung malubat, i-charge niya. Nya magsige gihapon tan-aw. Unya ra gyud ko makagamit kung matulog na siya. Kanusa pag ako ani makapalit og cellphone para sa iyaha uy kay para makahimo ko video permente. Ako dayong i-share ninyo guys ang akong kaagi gikan pa sa gamay pa ko, 7 years old pa ko. Ang akong inahan masakito na atong higayon na. Nasakit siya, pagsugod niyang sakit atong pag-anak niya sa akong manghod. Dili na siya makatrabaho. Mao na nga ako may kinamagulangan, ako ang magtrabaho sa balay kaya akong manghod dili pa man makahimo sa trabahon sa balay kay gamay pa man. Mao na ako ata ng trabaho sa balay. Luoy kaayo ko atong higayuna. Pero atong higayuna naningkamot akong amahan nga magpa-eskwela sa amo ang duha kay duha ra man mi igsuon. Pag high school na mo, nagpulihanay mig eskwela sa akong manghod. Pag abot na ko og 3rd year high school, wala gyud ko kapadayon og 4th year kay ang akong manghod nagpadayon man siya og 4th year, nag-working student siya. Wala naman siya moundang og eskwela. Imbis ako unta to mag 4th year, wala na lang kay siya nagpadayon og 4th year. Mao nang nanarbaho na lang ko, nagsulod na lang ko katulong parang makatabang ko sa akong mga ginikanan. Pero meron akong trabaho, layo-layo ko. Nya paghawa na ko dito, nakatrabaho ko dito ra pod sa amo ang duol. Nakasulod ko og yaya og bata. Magduha ko katuig ato sa kuning hawa kay gipabalhin ko sa iyahang manghod pod nga yaya gihapon og bata. Duha gihapon ko katuig dito sa akong sayang igsuon. Mao na nga mohawa na pod unta ko kay mopahuway unta kog trabaho kay gikapoy nako. Nya dili man mosugot akong amo. Nasuko siya kay dili siya gustog mohawa ko. Nya nagsulti siya sa kuha nga hanto daw sa akong pagkatiguang katulong lang daw gihapon ko. Murag iya kong gisumpa mao na nga hantod karon katulong lang gihapon.